Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Bigawas na sakay sa hotay. Ani pala. Munang tawhan ng milaban ng taling. Kisukat ni Snowy. Di ni mahimo. Ako sila doon. Makatilaw tong tawhan, anak ko. Balik na lang sa imong agi. Bay. Ah. Diba? Kinsa ka? Ay na lang pangutana. Kung di ka gustong mahimong gripo ang imong kilid. Usa? Katog sakay sa auto nga miagi din higaniha. Tuwaman pa ingon sila Nobi. Ano wa man sita? Imo ramang litrato ang gihatag ni Boss Alma. Ah. Nga dili pasudlon silang bahay. Kay nagdalang ko kagsamok. Sige na! Lakaw na, mintas. Wap Boss. ang mainit ang uo. Boss. Lakaw na! Ako nagigipabantayan ni Almara. Ikaw ra may samukan. Unsa man? Di pa ka mubiya din eh? Buset. Buset! Singkit na! Singkit! Ah. Kahiyaon ka din eh. Mulakaw na ko! Lakaw! Mulakaw na! Anipal! Uy, usa ba ka Chukoy? Nangumpra mo kang mga prutas. Ha? Ay, wa man ako ni kumpra ha. Ako nang, kuan ba, gikat-kat ako ang mga punuan. Uy, unsa? Ikay nanguha ini Chokoy. Dili kay ako nanguha. Nanugo ko nang, mahog pa lang noon ko. Mooy kada kong kadaot sa kong mga tigsong pa. Komedyante gyud ka Chokoy da. Pero unsa man gyud? Inyo ning punuan. Ha? Wa jud mo mutuon ako da. Ay nala, bawion lang ako ni mga dana kong prutas oy. Wa man mo mutuon ako. Ay, hatag bawi dining imo. Hubagan ka gyud ana sa imong lubot. Mao ba nang nahala dili na ako pamawi ang mga prutas nga gikan sa punuan jud ay. Pero kuan nang tagain lang pug ko niya kanang mga prutas ninyo kay ganiha ra kayo kung naglaway ana. Ay, tagaan gyud ka na mo Chukoy. O kining gatas. Usa Oh. man? Presko jud na Nobs. Gikan pa jud na sa tutoys baka. Unsa? Lala di man ni mo tuos ng taling oy. Mutuo na si Mama Chukoy, uy. Pero ang ako lang nahibudngan, nganong kalit kang nagdain eh. Kuan man god ingon man god ang akong Kinsa Chokoy? kuan ba ang akong konsensya. Ay, Abti ka sang ng taling mga tana. Ay, nahibong lang si Mama Chukoy. Nga dali raman ko kang nakadain ng presko kayo nga prutas. Ingon man fresh milk. Abi magud nimo kining maikog manon ko mubundak si mga anoy. Maikog jud kay ko. sige na lang kag sampit ni Agnobe. Sa ato pa sige nakagbundak sa iyangan. Ato sa pero karon nga kaning nagkasuon na yun ta. Lainan ako eh. Kanang kuan sampito lang ta kag mamoy, Ma'am Nobi. Na, dili gyud ka na ako tinggan Chukoy. Og dili na ka na mo pasakon din eh. Ayaw sa boy. Kamingaw sa gas sa inyo no. Nganong mingaw man Chokoy? Wala ko yung anion nga mga tunay nga kaibigan. Bitaw, seryoso ko, Chukoy. Diyan maganin mo mga presko nga prutas. Hangtod pa ang fresh milk. Unsa man ha? Gusto mo mauban ako? Namo ko'y auto nga mahimo ninyong kasakyan. Unsa man ha? Dadon ta mo dito? Ay, ayaw. Abi palang ka, wa tay bilib ni Chokoy. Ayaw lang ni Permiha, Chukoy, ha? Magpangita na unya ko ini. Na, matagbaw ang paabot ni mo. Tingali magtuo sa bunga kada adlaw ko manguha og mga preskong prutas o fresh milk ha? Dili baya. Aw, nahibaw mi anak, Chukoy, uy. Basta makaadto gani ko sa gamay na mong yuta
Din tuwa dito ang duha ka buok baka nga may mo natungkuhaan sa presko nga gatas. Unya tuwa sa dito mga prutas nga maoy akong gikuhaan sa mga bunga. Pertin akong pasalamat oy nga wa in town himulbuli sa mga kiriwag kamot ang mga prutas. Grabe sad ka, Chukoy. Bitaw nang kanang mga silingan namo. Wa joy kay kog kakita gani nga mga hinog na ang among mga abukado. Hasta among mga bayabas. Ay murag ilaw Muday jag kat-kat. Di badlungon. Ako makitaan, badlungon jud. Pero nibaw ka naman ini mga kiriwan, ang tag-iya naman sa bantayan. Mao sakto gyud ka, Chukoy. Ang kuyaw jud ini kon makakita ko sa malito nga misaka dinhi sa inyo. Di tagid kalungan ron hilaptanon. Maigo gud ron kas akong kamot. Maini mo no? Tungod sa mong paglaban ni ng talim. Dali kay kang nakasud sa ila. Di na mahimo. Mugawas ko din sa akong auto. Uga ko tong atngan tong animal. Tigit ko mahimutang na. Anugon, wala kong madaang akong armas. Bahala nagmukaggar to. Pero kung akong ihapak sa uwa tong hilaptanon ang puan sa armas, tulingig yun to siya. Mahagba magid siya siyuta. Di tagid karlong andron. Patay kagid ron nako. Uy, nanawag man si Alma. Love, nanawag lagi ka. Doon na may bisita ron sa ato? Di asi Chukoy. Iya kong gidadaan o mga presko kayong prutas. Ingon man fresh milk. Good. Nga nung nanguta naman ka. Kay gipaibaw ko sa akong gipabantay ninyo. Sorry kayo, love. Wa ka maabdi ni Chukoy. Okay lang. Nasuko ka ba nga amo siyang gipadayon? Wa, uy. Nalipay mga ninuon ko nga iyak ang gidadaan og fresh milk diha. Makaayo na ni mo, love. Salamat kayo, love. Wala ka masuko nga among gipadayon diri si Chukoy. Pero pabantaya lang siya pagpauli, ha? Ha? Matod sa kong sinuko, naglagot pag-ayo si Jack. Kay gipasakan ninyo inyong higala og siyawa. Angang, magalingaw masab si Chukoy. Wa say lipog. Basta kay pabantaya lang gid siya. Tuaron si Jack sa pikistan. Ay, bita kini si Chukoy. Salamat kayo, love. Akong pabantayon si Chukoy. Haay naman ron ka. Padaw na ko sa departure area, love. Gipadawag ng mga pasahero. Amping, love, ha. Amping sa imong pag-travel. Hain ka si Jack. Wa diyag ko niya tumaga. Ganihan akong nanawag niya. Ay, nahadlo ko nga tingalig mahinaykan siya sa tao nga gipabantay ni Alma sa nangahibilin sa ila. Ay, hinoon, di ko magmahay sa gibuhat karon ni Jack. Gugmang tinud-anay ang iyang gibati ni Nubi. Wa ganin niya eksapayan nga nag-live-in na silang duha si Alma. Gusto. Usban kong tawag si Jack. Unsa to din, Nubi? Giatngan jud ko na itong maldito? Jack, angan atong giingon nimong maldito, Chukoy. Ida, mahadlo ko mulitok siya nga, Kuyaw kayo? Hinuon, gibantayan na si Jack sa sinugo ni Alma. Ha? Aw, wa na day kuyo kung upauli na ko. Unsa may imong kalibutan, oy? Nga tingalig sa unahan ka at ning Jack. Ha? Nadlo ka, Chukoy? Ha? Wa, oy. Mikurog lang akong tuhod. Talawan, di ka? Di ko talawan, Pero, usara yun ako kinabuhi ng... og kay usara, ako yung ampingan. Husto ka gyud, Chukoy. Ako gani, Chukoy. Dili pag gyud ko gustong mamatay tungod ing akong gihambin nga sakit.
Nganong nagisgot na masag ka sa imong sakit, ma? Gisigihan ba ya kag kemo? Di manggod na ako kapog nga anak. Nga maghuna-huna kon mag-unsa ka ka. Kunwa na ko. Mama, sad, uy. Oy, tukar. Murag nagpaingon naman ni pagka-sentimental niya itong drama ron. Tukar, kay ka na musaya ko. Si aw kag yuda. Oo niya na lang pagpauli, Chukoy. Anhil lang sa taman ni hapon. Ha? Ay, kuan kining. Dili ka ganahan makigsaw na mo, Chukoy? Ganahan, oy, pero wa man gud ko makapanangit sa akong sa akong mga parents ba. Nga di ko mukaon sa amo. Tingalig matagbaw niya to silag paabot na ko. Sa ato pa. Pakulatan na lang kang Jack. Di oy. Hinuon, giatangan man sab si Jack sa sinugo ni Alma. Bitaw. Awa na siguro to si Jack, oy. Okay, tuwa naman siya atang sa pikasdan. Ari ko agi sa kaning naandan ako nga daan. Kining diretso nga paingon din ni. Siya rog makaapas ba siya katong Jack? Kinsa gid ka na sa Chukoy, ma? Na, ako man sa imong pangutanon, anak. Nga bago pa man nato na siyang gikailagod. O maay gani, nak, no, kay nagpakabana sad si Alma niya. Nanawag yun aron makalikay si Chukoy ni Jack. Bitaw mano? Matud ni Alma, gusto siya makakita ni Chukoy. Unsaon man sad niya sa pagkakita nga milarga man pod siya. Kalit masaguto iyang paglarga, ma. Mubalik pa ka si Alma. Nganong nagkapanguta naman ka na, ma? Dako manggod ang kantidad niya iyang gibilin, nak. Murag dili ko makatuo. Murabag, mihatag siya nako sa maong kantidad. Kay dili na siya mubalik na to. Diin ka magyudgikan, Chukoy. Kuan mama, akong giduo si Nobi, ma'am. Imo lang yung ko gibinuangan, Chukoy. Ang binayawis auto, be. Ha? Imo nang giabusahan og maayo ang imong agawon, ha? Ako'y pitol sa imong pag-abusado. Ang binayawis auto. Imong kuhaon ng yawis auto? Patay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!